Di na naman na istorya guys, ug minsan ijang diferensya. Kay di siya gusto ipahibaw minsan ijang sakit. Okay na ni jay ipahibaw nga nasa dyan anxiety, nervous, pero karon jud dyan gibati. Hadlekon guys. Hadlekon mo nang naluoy ko niya ba? Hi guys, good morning. Lagi kanda ko sa kwartong doktora. Nasa jay ipamatis lawas, wa si dyan nagpa-fail. Dyan na nagpurito kong ang isda. Late na bahang pamahaw. Kay si doktora lagi na i-diferensya karon. Diyan. Nagitawagan ng diyang anak. Ipahibaw nga. Lagi pamatis doktora. Hindi ko alay guys, magulay ko. Naluwi kong doktora kay nasa gipamati, hindi gusto magpadasa. Doktor, hindi. Ang pangkaron, hospital, ang doktor nga diyang pa check upan kuan. Close. Hindi sila. Dahil na sila kay bisag na sila hospital, hindi sila mo pa hospital sa ilang kagaling hospital. Bawa naglibog ko nila, kay nga na sila. Hindi sila mo pa hospital sa ilang hospital. Ano lang po ko nangutan ng anong hindi sila mo pa hospital. Ato sila slain. Haning ko anong guys, aning saladon kay kanilang tao. Dugay rani, isa na ni kasimana. Diyan. Wala lagi ko kalugar butan-utan. Ano naman na siya isalad. Kaya ron harap kong i-preserve. Ay madaot naman si John, narasari, pila na kadlo. Lahat ko din ang kutsilyo. Nag-birthday ko. Hingitan po ko sa kwarto laging doktor pa. Andiyan. Di na naman na istorya guys, ug minsan ijang diferensya. Kay di siya gusto ipahibaw minsan ijang sakit. Okay na ni jay ipahibaw nga nasa dyan anxiety, nervous, pero karon jud dyan gibati. Hadlekon guys. Hadlekon mo nang naluoy ko niya ba? Di basa-basa dyan gibati guys, di na pwedeng i-istorya. Basta ni Hanjo si dyan na ganyan nga adyaw ko i-film. Kaya di ko gusto. Basta ko na makakita ni dyan nga mag-uul sa dyan sitwasyon. Basta guys, di si dyan okay. Dyan nag-uul ko kay kamera bang duha. Pero nakaibaw na to dyan anak. Manang ako po. Nag-uulpog ko. Basta ning kalitra siya guys. Pag human na dyan kaligo hapon,
Alang carrots gamay ra kay nadaot na arang ipili. Basta guys, nagkuha na naman sa giampos Ginoo. Okay. Ang kalit ra Diyos doktora. Alagang pinarito na sunog na. Ayaw ko na ka pinarito. Bawa nag-uulag dito sa kayong ni doktora. Diya karon yan, diyo ko nga muluto sa kuwasa sa gibidjaan. Grabe pag kutsilyo ara pang habula. Makaduot. Diya guys, gigutom na ko. Hindi na pwede guwatan pa niyang gulay kay grabe ng gutom ma. Diya ra laman na. Karon sa ko. Grabe din ang gutom ma guys. Diya ra laman niyang tiwasan. Kay kuan, hindi na magsilbi. Gutom na dito. Mahaw sa pa guys. Dali-dali ko guys, ikuan. Sabi ko eh. Hindi guys, mamahaw sa ata guys. Wala ko kahuat sa gulay kay arang gutuman na naman. Diyan, nagumanda na maligo pa ko. Diyan, mag-request pa kong supplies. Diyan si doktora pa, kapang liligon. Hindi na naman yun na. Hanggang paligya guys ba, isa na kasi manakapin. Papabalik kasi dyan na daot. Ano lang himong salad na. Kansa ko guys. Dali na ni kay magluto pa ko dahil ng gulay. Napa ko yung request button. Nagsiwas ko guys. Nahinog na siya, oh. Hindi ako ginanay lutoon, guys. Madaot na ni. Sayang food. Maharabag paliga pa rin. Ano lamang isang lutuon daan. Okay. Sa ang sitwasyon, kinahanglan na ako ipagkaon na nakaluto na daan. Okay, anytime tawagin ko. Hindi karong gani. Baw. Halagi pong gingan si Jan, magpapakuha na naman sa imong anak, hindi man po. Mahadlok siya dati sa anak na ganda kay kuhan lagi, frontliner.
Para sa ko ng dugon sa katabi kang gikawin na salad nga di hinakal na tawag ng palaya. Para po itong sundugon. Hindi guys, nagpabot-pabot ko siya ng anak. Na ako na itambal na hatid. Nagpapalit ng busin sa mercury. Hindi. Pamali abot. Ano, ilagay ko sa nga mo lagi. Nasa yung kamati. Ang kalit ka dyan guys, pag humani dyan kaligo, gahapon, di ba hapa itong iba na naligo? Maso, hindi. Ganyan ha, pagsunod na, maninisi dyan nga dyan ko i-apil sa film. Kaya di ko gusto makakita sila na hangay-ngani ko. Sa mga ito, nag-speaker na po ko, kaya siya i-apil. Basta, kabangin na namin. Kabangin na lang ako rin dugang po guys na naukos buksuha. Kaya nag-gawin lagi ko. Imagine na naman ni guys, bag na ako'y pinirito. Na ako'y gulay. Hindi hangin ganiin kay kuhaan harang i-preserve. Yan, grabe din ang kutsilyo orang din sa habol o ato ko'y bayran. Hindi isda, nagprito na ko daan. Balik-balik rin ko daan. Luy ah. Naluwi ko sa himtang ni doktora. Medyo ko nga importante dyan ay daghag anak. Hindi nagluwi ko kaya anak isara. Guys, muna na nagang hiniwang talong, ampalaya, carrots, o siling kuan. Ang carrots gamay ra na. Diyan natay sugar o asin. Ang atong asin na nang butang ang madig sarap gamay. Diyan na napabukaw tag ininit tubig. Bukaw na siya guys. At ang ibutang ang asin. Diyan. Sugar. Dapat white sugar. Diyan wa man ko yung white sugar ari. Ang nalaman na. Masayang nagdahang kuan talong hindi na gulayon yung kuan isa na kasi mana hindi guys pwede po rin dyan tilawan kung sakto ba sinjong panlasa hindi bang tamis-tamisan. Kada rin siyang gibutang ag suka guys. Depende rin nyo guys. Ang bang butang ag suka. Agaha kaya mang gibutang ag suka. Ang uban pod. Sugar ay lang gibutang. Pansa guys. Palutuon sa ni siya mga aho, sibuyas. Kaya rin siya mahumot bitaw. Palutuon sa na siya sa ibutang ag gulay. So kana guys, kanyang bukaw naman na guys. Ato nang ibutang gatong gulay.
Mag-preserve na laman ta guys, kaya hindi ta kaluto ari. Nato sa ng takluban. A few moments later. Muna si Jo. Arang humuta guys. Galing ko ipaminta. Gusto ko takot ang pamintaan niya. Humut si Ja. Pwede na si Ja guys. Hananing haon nun. Okay. Overcook. Si Ja guys. Yata isang isuda nina. Maya guys. Diyan na pa na. Mangita sa kuan garapon. Siya guys, duha ka kuan garapon na. Para kung mapusla nagahang gulay kay hapit na tumadaot.